Mako matlanta nang malas-malas yung nana. Sibako lang. Hoy, paminaw. Mag-amping na. Kabaw ka nga sa inong dato na lakto sila. Kaya ang kuang sila, pwede nang dakua. Nga ka nang imuha, mag-uol ka nga malaka. Di na malaki, ka nang imuha ka ng albo. Di mo kaya kasagyan. Dita kuyaw, dita piyansa ron kay uso na ganong laklak. May na nga ito ning pangul kaya ako sawa man ako ning tungag plywood. Hindi ka puyo ng lawas. Siyaro ka, ukay pa ka. Ginagos mo anak tanda. Oh! Ano naman sa ni? Dali na ba? Bago ko na mawas ng hugas ng basa. Kaya magsugod na ta. Ano naman sa ni? Sisugod. So ay nailabti kaya ako nang di. Iyong nagkagrabe naman una katong usara ka alihan karon imo nagigipon ang gidupa na gid mo. Butangan ko proteksyon. Ikaw Sige na ba dali na mag. ay sagod anong sige mo kagata. Ibaw ka. Ano na ko? Ayaw sa lagi. Ang Magluki na ko ba? Dali ibaw ka na. paminaw sa istoryahan sa ko ba. Kuha ka kibaw sa isyu. Usa isyo? Na ako ning gituyog butang para dili nakakaukay na ko kay ang isyu ron delikado. Iyo ka ng mga laklak ron. Kuya okay malak mo ra maglikay ta. Ay si may pundo sa nahi mo ang kuan diha. Kalangas. Maglikay ta kay delikado kayo ng laklak pang. Wa ka kibaw tong mga isyu ron nga nag-ukang. O, wa mag-ukang. Nya karon. Maglikay ka eh. Ako ning gibutangan ni plywood ay nahilap. Ay bahala to sila nga wato nag-ukang. Ay pag sinuon ato nila kay malagkabit man to. Kita kabit nita. Kabit nita. Mao ganig di si bako ba kay uso kay ron ya sige ba kag ikaw di na maging kagwanta para magtagsa ka round halos na nimo idlaw-idlawon pamahaw pa udto pa hapon so magaoy pagpuyok na kay siglangas niya ay pagsusuon ato nila oy kay malagkabit to ay kita natural lang nato dili ta malak halo ka malaklak kay balagasawa man ta ato ang obligasyon sa sakusa bag-o nga obligasyon na to na sa usa nga maghatag tag lawas nung kalipay sa atong lawas. Paminaw sa god bag-o kay nang isyu karon wa pa na upagi na masulbad ron niya karon magsi maglikay taw kay yung kinang mag-ukang yan din ato ni butang plywood ako na ning ayaw sa ipundo sa ba kay nai-isyu ron sa ukang oh sa ka di magka maglikay oy sila pagsunsuon ana nila oy susuon pati masad so bay man na maglikay ta pang ipundo sana ay ikaw ba di ro ka buwantag tagsa ka round tagutlo ka round pa na imo ya magko matlanta nang malas-malas yung nana sibako lang hoy paminaw mag-amping na kabaw ka nga sa inong dato na lakto sila kaya ang kuang sila pwede nang dakua nga kanang imuha mag-uol ka nga malaka di na malaki kanang imuha ka ng albo di mo gani kasagyan porting gamaya na ulti mo gani sa ungan di mo gani ka sod nya masigi kag hadlok-hadlok alang laklak na porting gamaya na ting gamaya ng albo sunsuon di ako porting gamaya oy pagsunsuon na sus digyon kasagyan di karon man ihas ka pag hinambog ka ng laklak pag hinambog pagsunsuon ato kay dagko ka to sa ilaha kala imuha nga porting gamaya nang hambog ka nga malaklak di na kasagyad dali na una gid ni kasagyad ay porting gamaya na oy ulti mo sa ungan di kasud nga maghadlo ka maglaklak ay Ginoo ay pag ko na laklak di yung kasagyad dali porting gamaya na bahala to sila maglikay ba din aday ni katugya di ay sus wala ka tugyad oy yamahan mo ka ng laklak ka problema ng laklak kay di gina mahitabo na to di gid na mahitabo kay porting gamaya na imuha di gina mahitabo gamay di kay ay di kasagyad yun di gid ka kasagyad sige na pagtuto na laklak dali na imo pagigali alihan may alihan ako ba kay kuyawan ko tong nakita na ko sa Facebook nga nalako no bahala to sila gid pati madagkuha sila for ilaha dagko na kay to yan dagko bunal bagay ka ng mga laing lahi ba ya mga dagko di ka ng mga binuhi ikita nga Pinoy kagmay ana kagmay binuhi nya magsunsuon ka to wala man to sila kay mga lain to lahi dagkong kito mga binuhi ya kwaon na lang nin mong dali na kay magsugod ta sa taong ka dali na paghadlo ka mahadlo ka ng laklak ay kahadlo ka ng laklak di gina mahitabo na to di gina mahitabo di na ning gamaya gyud ay di na ning gamaya na yung laklak oy kuan dili sige ako na sugdan wala na ning plywood di mo gani kasagyan ako di gina kasagyan bisan pag sa kadlaw bisan pag 5 ka round di gina mahitabo nga malak bisan pag 5 ka round wag gina mahitabo sukad pa ta sa una nahitabo ba nga malak wag gyud malak ton wag gyud buot malak hagbay na wag gina malak gyud
Kailan ta mag-adlok ng reklamo? Bidarahay na lang yun dahil tuyo. Pinagdukay ta tama si ginhawa kay dili ginamit mo nga malak, di ginamit mo na to. Dali na. Dali na. Dali na. Akla. Pang malak lagi pang. Dali na. Wait, di ginamit mo nga malak. Malak ba? Dali na. Pang malak. Dali ginawalak. Malak lagi pa.